Mipada og dul-an sa 20 ka mga pulis ang kapulisan sa Talisay City aron idugang sa security force sa Cebu City ning Sinulog. Talisay City DRRMO muabag usab alang sa emergency responses sa kapistahan sa Balaang Bata ug sa Sinulog Grand Parade. Ang report ni Femery Dumabok. Kining pipila sa mga police personnel sa Talisay City ang gipada sa Cebu City aron pagdugang sa puwersa nga magsiguro sa seguridad sa Sinulog Festival ug sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Matod ni Police Lieutenant Colonel Humubuno Sayon nga sugod pa lang nitong Lunes, unang 14 ka mga police personnel sa Talisay City ang gidugang sa Cebu City ug dugangan pa kini ilabi na alang sa bispiras ug sa adlaw gyud sa piyesta. Expected gyud na nga tanang kuan, tanang police station, especially sa syudad sa Talisay nga adjacent lagi sa Cebu City, no, nga magpadala gyud og augmentation personnel. We are expecting nga posible pa nga madungagan kanang number of personnel nga ato gi-augment. Giklaro ni Sayon nga padayong nakaalerto ug nakamonitor ang Talisay City sa bisan unsang panghitabo nga makaapekto sa dakbayan sa Talisay. Samtang 15 ka mga responder sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang gipadala na usab sugod karong adlaw hangtod na sa paghuman sa Sinulog Grand Parade. Lakip sa gidala ang duha nila ka mga ambulansya ug mga ekipo. Kini aron makatabang kung adunay mga emergency. Padayon usab sila nga naka-standby ang ubang mga responders diha sa Talisay City. Ilabi na nga magsilingang syudad ang Cebu City ug Talisay City. Ang mga responders, mga deboto usab sa Balaang Bata. Sa sa siya, no, nga natulang panahata at abot ang every annual na to nga January nga fiesta na kita permit na mo serbisyo. Samtang subling pahimangno sa Talisay City RRMO sa mga Talisaynon nga mosalmot sa mga kalihukan sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Kapit na to ang mga devotee nga moadto, especially ugma sa solemn procession, nga magdala og kanang rain gear, no, like sama sa payong, raincoat pa, unya kay one pa ugma ya. Kung mahimo, dili lang siguro magdala og kanang may bata. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Femery Dumabok. Balitang Bisdak.